sila lang ako. In 300 meters, turn right. Tapos parking area sir. Thank Yan you, yung sir. magahi, unyan lang andun after check-in. Thank Sige. you. Thank you. So parking na sa. Diretso yung ka-right. Oo, ganun sa mo. Oo. Ito naman GoPro rin. Wala na, GoPro si Ren. Uy, katungdahan nga gamay. Naog sa rin dito, pag presuro dito. Di pa mong ko pwede naog ang bagahe. Remigio, Maayo Resort Hotel. Nag-wait mi karon sa sunset. Ga-standby mi dres gawas pero wala ni kuyog si Noel. Nagligid-ligid sa room. While waiting, tanawa sila oh. Naka-standby mi diri kay naghulat mi para makita ng mga sunset pero murag dili gyud makita kay grabe ang rain clouds. So
si kuya. Paul, si Paul. Ready for check-out na mi. Nagkuha pa si Chad sa sakyanan. Naghulat pa sad mi kay nag-order mi og lunch. Mga on mi daan brunch di ay kay breakfast na to og lunch.
Doon kami sa car park. Doon kami sa ilang reception building. Sa ilahang doon sa ilahang pool. Mahangin! Grabe ang hangin sa gawas. Nindot yung hangin dari. Amo lang ni iso daan sa sakyanan kay mga on kami sa ilang restaurant. Nice kaayo. Thank you Maayo Sunrem. Nice kaayo mong stay. Mao ni ilahang kuan family villa. Sir, thank you sir. Yes, we're leaving sa Remigio. Ay, Maayo, Sunrem. Yan na naman GoPro rin. Gamay ilahang daan. Maura daw ni Dan. Kung na ay kasugat, yahay lagpadaplin. Model na yun. Sa accommodation sa ilang staff? Ilang staff set? Di gamit na nila. Ito ay hinaslain ang mga. Yeah, hindi mo pa. Lulog na sa kaayo. Sayo po kayo. Staff house. Hindi ko ba mo?